Gunung. Goodbye kita kita ngawa ko say. Dulu gapon to. Ama. Ako sa kamay lagi ko sa nako pa. Aray, aray. Sak payo to. Yo, what's up? It's your boy. This is Jobel J of J for Famous once again. So, karong adlaw, wala man misud Andres Balay. So, pabor kis tanan nga among lutoon ang katong among gipangkuha, gipangdakop nga kagang pag isang gabi. So, dito sa Kagaangan, pag isang gabi nga among gipangdakop. So, timing kis tanan nga lutoon nilang kuya. So, ako guys is nakatilaw na ko anang kagang pero tagsara jud kay kumukaon ana kay tagsara man sad mi makahuna-huna og panakop yung ana katora pud tayo mga nakakuyog usong may agaw nga nanakop sila ato. Then by the way guys, sa mga wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, so unsa pa may gidugayan ninyo, please click the subscribe button og i-click pud ang notification bell sa kilid para ma-update mo sa mga bagong video nga upload nako sa akong YouTube channel. So guys, dili na magdugay og aton nang sugdan og unta mag-enjoy mo sa video nga akong gipakita karon. See you. Goodbye kita kita ngawa ko say. Dulu gapon to. Awo, dipan. Kurot ka dakpon mo, doon ko i-shield. Lakas nga, rumindol na na ito ako nakikitan mga nagsigisig, ana-ana. Nagsigisig, inuupunan sa sapa. Naipitan kasi sa kapaak ba? Tukuha pa ako. Kaya ba? Supa akong bilit. Isa pa kita. Inyo ba ganina ba? Ano ka na advertise? Duwa. Sabi ka advertise ako mga video. Oh, yung puto siya. Uy. Walang pinadagpuan na ito. Buka klase. May small, may medium, may large. Large, kaya. Umaak ni no? Ba? Dili mga siya. Baka mukhaon na napil. Wala pa man. Suy, kaon yung ganyan. Ay, nakakaon mo ba na gusto? Sakit kayo naman. Ang gibuhat karon nagkudkod og lubi. Gamit ang kabayo tigidig. Unsay nga niya? Kudkuran. So nagabit sila og kudkuran. Kabayo tigidig. At sa kuan pa na. So ni. Sa Buang. tigmo pa na pil. Pil. Mm. Sa tigmo, sa kudkuran. Kabayong adan, di mo ka og dili sakyan. Unsa man nagkaon ni mo bi? Unsa man na? Ha? Na biskwit. Wala, isugit ako. Ano naman siya? Pero naman pa ako. Amo mo. Kani mo nakatak ko. Balay ko po sa Apil ka sa video. Hi sabi. Si hi to camera. Hi camera. Hi. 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 So mga boss, ang sunod niyang gibuhat is nagtagod siya og luya para makaluya. Gatagod siya og luya kay para itimpla sa kaning maong kagang. Shout out ko sa kumigo no nga bago lang na-evict sa PBB. Karon lagi siya nagpa-team out diri, diin kani siya dapitan butas Ginoo. Diin kagikan bit. Wala na koy balita niya. Ako na ibawan is naano siya sa Bohol kay gi-hired siya nga magpa-tarsier ngadto. Hoy kanang ayan, nas jubit dire oh. Mukaon ko na sa kaga. Kanang 500. Ako sa kasi. Panjo ba kanang? Napoy ka. Yung masabot boss katong kwan, katong Boss Ricky.
So mga boss, gisugdan na og haling ang nagsugod naghaling kay iluto na. Uy, higot sa... Oh. Unsa iluto na ni? Ang kaning mga lamas. Ang So- kuwan. Ang libi. Oh. Gisugod og haling kay abi na kog lutoon na ang kagang dili pa di ay. Ang buhaton is ang katong lamas nga gitagod-tagod ganiha mao toy lutoon. Gisahon ang mga lamas. Apil na ang katong lubi. La mao ni mga kuyog na mga media gahapon sa pagpanos kagang. Oh. Dapat. Dara. Kagang boys. I-challenge si kadakpa tong dako. Asa? Kaya di. Di rin na nakuptan sa loyo ko daw. Ayun, Sige daw. Ay, gamay mo na. Sibat. Anong to color atong gidakop dito boss to namista pa to. Yo, may way ko ano. Ay, sa baba. Usuli pa ako. Wala, kamoy. So guys, mauni ang kagang. Dako kay siya no. Nya, tikasan kay kustanan kay ako gidakop kay katon nang walay paak. Usay nga dyan Madlok mo. So ayahang mga galamay no kay naay mga balibo. Nagpuyo pa sa lobby mo boss. Ano ko gi-search ba? Ako na search kay napoy gingan land crab. Naras may nani. Aray, aray. Dito. Sa. Nani. Kasi ko wala nga sa ling ni behave. Tango yun. Ato ka? Depende. Dito na to eh. Ano may nahuli ko sa tayo. Full charge. Aso-aso lang na to eh. Isugnod siya. Lubi nga kanang patay. O walay sulod. Ano sana mga ibot nga nugkan? Aw, katungkuan. Kana-kana kita na YouTube na. Basta ning nagbuhat. Saan na? Migas. Kaluoy bas kameraman na tuusay. Ang was migas kanay. Bago pagay nabalik atong kameraman gani. Gipamaak kag migas ko. Ayo diretso. Kameraman ni panginda ka na siya. Loya sa kameraman sa team oy. Mamat. Ang humigas. Dara. Ay, Itlog. nan kat. Nam gani si Jessica Soho. Nakadako na pa ano eh. Yata ng pit-pit oh. Pit-pit. Alina. Alina pit. Namaak na. Napanit lagi mo kamo. Ay pa. Paakpat. Di mo si ni. Awasag po. Wa mo na tarungan yung limpyo na may Lisualan pain. mo. Paakmat.
Sus, paakan, gikaan na, gikaan. Dili ka naman. Tarong tunyog braso. Ba, ako. Ay, Uy, naputol. hindi lang. Dada ko. No. Mamaak para ba na? Putula. Dako kayong paak, no? Agoy. Mamaak para ba yan ang pila? Mamaak pala. Nama boy bakbas din pil paak. Ako, paakon ko. Paakon po na ako siya, eh. Putal ni. Paak. Tuwag, bro ko eh. Agay. Iyay. Iyay. So mga boss, ang gibuhat na mo is ang pagsatagsa kakagang is gipang ablihan nga gibut ngan og katong gigisa ganiha nga lubi og katong mga lamas isulod sa katong bayanan niya nya ibalik ra pug takob. Siya tawag ning anak ma. Ha? Kaning anak, putos-putos. Budbud. Lambunan. Isa na nga. Budbud. Pinaiskan. Nagamit mi og kuan kanang Sprite sa pagsabaw. Islam tuo. Sprite na. Mo ni gigamit pagsabaw no. Gisagol na diri. Tawas turad. Nabutangan lag gamayng tubig. Ay, may limong kuhan mo. Ijuk. May kon tawag ako natin. Ang gibuhat karon kay gipang putos na sa dahon sa saging ang kaning lubi nga ang sobra atong gipalaman sa kuan, sobra atong gisulod sa lawas sa kagang. So ang gibuhat is giputos siya og dahon sa saging. So gihimo lag mura maura pud sa budbud. Halik na ta! Hindi! Halik na! Isa. Oy, sa Hello. Hi sabi. Hi. Hi. Oh, ay yuig ang kamera. So, samtang nagulat mi no kay gitak-ang na.
Bata ni. Nga naman. Hang? Di na mapay. Kataas grabe ng kagang. Pusin na ramuan na pa kaninang kulam mo yaw. Naluto na gyud ang kagang. Oh, nagtilaw-tilaw na. Sabaw. Pwede nyo kay gihamon bi kas kagang bi. So guys, bago lang ko na human og kaligo. Then nagulat nami nga magsukad na para makita na to kung unsa nay dagway sa kagang nga maluto. So, naman sa mga kagang diri nga buhi. So kada na boss, ang naong na boss kasag na. Sus, tara mga kagang nga buhi. Lo, hinahamon ang kagang. Grabe, hinahamon ang kagang de. Di makitag. Kuya sa plato nito be. Ang kamay ba ni musunan niya? Ila ra bitay kaos mga So, ang kaning naa sa dahon sa saging is maoning katong giputos nga sobra nga gigisa. So, ang sulod aning kaning giputos og dahon katong lubi ug ang mga lamas nga gipangsagol. Ang aso palang gaidaan is malanghap na nimo ang lasa. Nga murag humot gid siya. So humot na gid siya. Ayo. Nangalisbo ng lami. Oy, ang color coding na ha. Di pamutang ay sana oy sa Impon rang sabaw. Okay. Hindi ka maayo naman. Ana dito, der. Ah, Ana ba kanang ilaw ay pausok. asa? Yan ako nga to ba kanang gi. Mausap gid ang color sa. Pare ko sultan lang ko, tungkol mangaway nako. Manay kag putos-putos ging. Tagi. Ha? Ngitas na sa bobe. Unsa ni sa bawan be? Una mo pound dis kagang. Bika der. Oh. Sila na po. Ay, tiktakili din ba? Ay, ato sa nabutang nga gawin. Nga naging ha. Oh, na mo king no. Biya. Kabuwag mo ni. Lata na pa. Ano to ka ninyo? Ginamama jud ka, palahi ko jud ka. Ya. Nya dara nya. Nya. Agay. Sila sa. Lo, taste. Unsay lasa? Kira siya. Murag kasag. Mura man siya Murag kasag. kasag. Unsay lasa bet? Mura limango. Limango pa niya. Limon mo musod siguro na, pero lahi lang klase. So, lumba na sila kit-kit, no? Ay to nang Unsa may feel mo nga hinahamon magaskagang. Dahil ka na ginawa. Wing, wing, wing. Wing. Padatag. Ano Are na. sa nimo ha? Bika ba? ang hari dai. Ang kagang boy. Dip. Ang mga hinamon ni mga kagang ba? Yo, what's up mga boss? So, I'm back. Nakita gid ninyo no kung unsa kalami tanawon ang luto na nga kagang among gipanakop. So guys, ato nakita no nga ang unang pagpanakop namo sa kagang is colorful kay siya. Sagol siya. Color yellow, violet, unsa pa nga klase nga color, may pagka black. So guys, mausar gid ang color no once maluto na siya. Muhimo gyud siya red, parihaan ng mga pasayan or mga kasag. So lami gid kapon siya kay tanaw no. Nindot kis matay ni ablib lang idaan sa kaldero. So na feel lagi nako og nalanghap ginako ang kahumot sa aso ug ang sabaw nga perting lami agyud. So guys, hope nga nag-enjoy mo sa video nga akong gipakita karon. Og don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click ang subscribe ug ang notification bell sa kilid i-click sad. So guys, see you next vlog. Daghang salamat sa pag-view.